Maujud ni ang kamingawan sa isla, mga labas o mga presko nga pagkaon. Pat dili lang ay mga presko kung dili mga nindot pod nga view. Bisag mabuntag og mahapon, ang view Disyembre gihapon. Daghan na og content nga nagian, mabarkada, makauban sa trabaho, bat ang pinakanindot nga content kanang pamilya kauban nimo. Hilabi na ako magkapundok na ang tanan, ang katawa, ang kalipay, dili jud mabayran. Mao na ako mga pag-umangkon, perte jong lipaya kay kini nga banding talag sa unra. Dili po di palupig amo jeep sa smile oy. Basta dapli na gani sa dagat ang aton tirada. Aw, labas nga bangus pod ang aton biradahan karon. Mauni nga plastara sa pagkaon ng akong pagpangitaon. Matik mo ulit jud taani nga busog ron. Tungod kay nakaplastar naman ni atong pagkaon sa baybayon, aw unsa pa may dugayon. Ato na nin pati kukaon. So diri na lang tama ng akong pag voice over kay mutarong nako og kaon. Oh yeah. Bat kung gigutom na ka, while nagtanaw ani nga video ha, aw ayaw kalimot pagkuha sa imong bahaw riya, sabayimi og kaon together sa among pamilya. Kay sa mo always welcome ka. O ta man, sige na, kay mo kaon na ta.